Asa na ang putamat ko aning yay? Yatag ko ng bulag sa babae ko eh. Kasi bulak sa babae. Kapag diya sa babae sa dakong balay ba? Diya sa dakong balay. Oo. Naduka na ay wala may babae di ako. Kung sa'yo wala, ano gani ako eh. Amag ng anghel kidating ko eh. Gani ha? Pala ka diya ay wala mong may tao diya na. Pastilan, oy tara nakitaan lagi na ako. Dili ko ay. Kuya yung ano-ano man ko niya diri ba? Kuya, pagpurmal ko. Adlok kining balayan yo. Pagpurmal ko eh, kinagtanong ko eh. Ito na asa mga Oo, guwapa na oh. patakar mga kuya nga wala mang gani oh. Pastilan na, manggod ko eh. Naunsan ang mata ni mo. Klaro, ano oh. Ikaw may naon sa kuya. Tara na, kaya maulawan tayo. Hello. Buka ginuya ayo matbano ay kasi Angal ko eh. Ayo. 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 tanawa oh, nabali dito bang wala mang gani. Paabot, ang gudi ako eh. Wapag eh, nahugi tuk-tuk. Dugda di ko ani diri kuya ba. Pagpurmal ba, pagpurmal. Ayo. Wala mang tao diri good. Nahugi tao diri gud. Tanawa ako, mutuko na. Asa man nga tao diya no? Asa man tao diya nga wala man. Sumudak. Pero ako, kagwapa anak ko eh. Nawala si tao lagi nakita na ko kuya. Ma'am, flowers for you eh. Nabuang ang gini si kuya ba? Wala si tao si istorya. Di ko ba, ako pag sa silingan ma'am, para lang yun sinuha. Inawat sa silingan. Hilong di ako iba. Pasensya na kanyang isuna kay mungguloy, mungguloy ni. Wala si Gaanak siya. tao ba? Hilong lagi ba? Baon na karon. Ala ka dyan kayang lakon ako. Bulak para si Kuya. Rikoy! Ang ganda ka ng tips dito yung lagi. Ano? Mas dumulog ko? Tumulog dyan. Kasi istorya na niya. Loh, buang ang tuwa na ba? Kasi na nakistorya sa sulod. Wala na ito nakitaan. Dulong na na ito. Tara. Ikaw daw. Ano? Hindi siya kistorya. Ang kani. Nabuang. Muras na mula guro. Na, sagdi na pre. Pinapas mo na siya ba? Hala ka Ay, rin. sagan to siya. Diyo, diyo tabangin ko sabi. Ano ka? Si kuya dito hamba na si kay istorya. Yung wala ko kakitag tao. Ha? Asa man ni siya? Nga dito sa Auntie House. Nah, dito pa mo naabot nga salbahes kinang black lady dia. Mga siguro na yung nakitaan dyan ba? Tabangin ko sabi. Sige tata. Dito mo naabot nga. Desa koy. Sa kung nebalan sa tiguangan ba? Basta magtuwag ka ni magtalikod iglakaw, naa di makita nimo. Nga na din na. Oh, tatisingan to ta. Sige. Tara. Saan mo nito? Dito wala, talikod. Ay doko. Na, oh sige. Iglakaw. Na kita ka wala. Wala, maganda. Ha? Wala. Badalan lang padayon. Naalagi na. Tanawa. Ina ko makakita na ka ha? Dito eh. Nana wala pa. Wala man to. Gigi. Unsa man eh. Yati ka dyan, wala man ko nakitaan dyan. Yati, wapog ko nakitaan ko yo. Fake news ito isulti sa mga tiguang. Yati, mga dyan, scam man dito dyan. Kabalo ka, ma'am. Ikaw ang itik ka na ginusara nga naglakaw-lakaw sa malapukon kong dughan. Tanawa dyan, nag-istorya lang siya, Risa. Nandiyo naman kaliwat mga buang ko eh. Kabalo ba ka, ma'am? Sukat nga siyo gagyagi diriya. Nalabat per sight ko nimo. Hoy, namulag! Uy, Jo! Ali, Jo, inila sa musa kong konjo! Nawala man! Oh, hindi ba naman nagbulak na adre? Uy, pero mo di ka diya. Gusto ko magila-ila sila? Ha? Kung sa ila-ila? Nabuwang na siya na siya.